Aljun. Uy! Kano dyan siya? Hinay tawon. Uy, samat? Samat dahil. So dia naman bi agresibo. So atuhang kulor is mo ni siya ang total 20,255.18 sa plus kani ipuno nga 3,000 kapin nga kuan super lens. So total ni siya og 30 kapin. So salamat sa kadto mambi sa imong paglab namo kanang ang Ginoo ra mo ba sa imong kamaadyo namo mambi. Salamat. Kanang tagaan pagdaghan kadtong grasya. Hello guys, madung adlaw ng tanan guys, ika-4 ka adlaw niya ang panakit sang kalawasan dyan ina dyan magwanta. So nikuha na naman kung laing mga hihilot kay wala mo kukakita guys sa katong manghihilot jud na. So lain ni siya nga manghihilot. So lamig jud sa paminaw basta mahilot ka. Iyo to lakaw ba? Ito lang ko. Nay kanon pa di anak? Yan apa nak? Yan ang ligot oh. Terus undur nama sakit ko. Pas pa nak. Nana dari mambigi butang na kuan dari ya. Di kuan na siya kanang tabangan siya ni Iron. Excuse me. Itabangan siya ni Iron og hakot. Ang kuan day siya mambi ang jang kulor kay Colombian coffee. Kanang mura sa kanang dark nga coffee ba na. Excuse me. Excuse me. Yeah. Siguro silang pa trabaho ni nagkalunis mambi. Kuan ka ng si Iron may hanggi patabang ni papaidig dayong ani. Kaya haras isang tagaan ni nagka kuan. Tagaan na siya na nag-graduation ni siya nagka May 30. Ano sang ginan nga tagaan na siya na og kanang kuan pahidipay ba nag ka 30 man isa hang graduation. Palit si papaidig hapon mambi og kuan kanang yung nabayaran kanang 770 kaya gipapalit siya og kanang red lid san sini kani oh pintura nga sa paras metal ba kay ana red oxide metal tin primer kay kani sa una ang gipalit ka ng may sud gamay ni parehara di ay kuan kanang naay kuan mambi kanang ang papinturahan tung nas ibabaw ra gikabit na nila ba nga kalawang ani siyang papinturahan ni Papa Eddie kay kuan para di ma barog kalawang kay do lagi dagat dari dali ra ka kalawangan kana ba naay nas gilid mambi na ana
Kanang mga gilid-gilid na kay wa man na pinturahin ng uban na murag kalawang siya mambi. Kari po di before na ipakabit ba kuan asa na siyang butang ang kuan kay na kuskusan ba na kay arong aguban maguda na nakabit nila Rubin wa mapinturahi aguban mo na siyang nagsugo kog tao karon wari man to nagmag-duty ka ng patabangan ni Papa Idi kay naiuban na wa ma kuani wa mabutangi og pintura mapintura katulad din para sa kalawang sayang po ka ng dagat baka na di ma kuanan asa na siyang pa pinturahan ng kanina rin dapat wa na butangi ba muro daghan-daghan pa maguna sa wa na kuan ni dahang pautruhan ng si Porlin sa ilawom kay wa man na maapil og na naman gi pinturahan na niya mga gipang kalawang. Sige na guys, nakahimulas ni ko luguan chocolate ice candy. Kailangan ka mga nangita og chocolate. So dahil ma'am gi kuha na silang duha mang kay pa dublihan ha og kanang pintura kay rong di kadto siya makuan nga ng kalawang. Dapat bagaon na sa Espiritu no para ag dito sinyo uyapan gibaga dito. Lagi ko balik-balikan mo. Kapila niyo gipinturahan? Ha? Kapila? Tulog daw. Lagi kayo daw? Para di lang dyan sa mga kalawangan. Magaon din jenis niya para di kalawang. So pinahanglan dyan sa mga bagawin na gidahang ridlid kaya rong di daliog ka ng kalawang. Nilari po si Papa Idi o kay di Bye, man Bambi. kakuan. Salamat. Nga mo po nang gipunan og nga na mamo kay para dito sa tubangan. Ay, ang kanig subod yan. Baga lagi kuno na kinahanglan. Baga mo gid ni. Kana siya ben kisamihan na. Usban ko na siya. Bago na bila siya. Para tibay jud baka na di ma kuan og galawang. Pero di ko na dili sigurado nang nakato dito. Nya ag mo kauban nimo. Pero diyan ko ba dire. Dili basig dili ko sa kagon tag-init lang. Di naman siguro pud kaso init. Ano pugos na to kung sa iyang rason yan. Nya ikaw Okay naman. Kasi iyang kauban nila ikato nila kami. pero hapit na mo mamana na. Oh, no. Badu kami kubra na. Kada mo, Martes. Ugma. Ang ko man butag para sa kita ako. Ya, pa ako pabangan ni. Bro kay ikong nagamit ani kay bago mo itong abri niya. Magabang ra kuno og building kay walas Kuya Rudy. Siguro di ko no dili sigurado kung makauban niya kay tungod lagi ka init. Bitaw luya na pud Dili to. ko na siya magagwanta ba. Pero binay bahala kay Robin may minman din siya. Siya na yung magdala sa uman. Wait, bagat na Robin kay. Wait ay hindi wa nga na bitaw. Problema kay si Robin may plano ato tanan Robin bro pero lang pud mo god. Okay ra basta magkuan ra mi ma, ugat ra mi. So nanguli na katong kuan. Ang gipa pintura sa babaw nya. Papa Idi ma'am kanang sisay nag gitrapuhan sana ni dyan nagsuka para mawa ng kuan ba kanang kalawang. Makuha dyan siya no. Diyan, salamat ka Ma'am B. Para kapit ang kuan ba sinikal. Ni ganiya kay kanang iyang ipintalan kay para man na dito sa tubangan dito. Ako nang usban ugma. Ha? Usban ugma sa mga kapilya o katong kapilya man ko na i-exit si Robin ka to. Dani para may kapitan ani.
Dublihan pa din nagkuan. Kita lang ako doon aron og maisukan puting na ako. Wala pa ning kamot kay salamat ni Ma'am Bisminda ako kay nga kuan pa man ko kanang hilo-hilo pa ko. Pero medyo na okay naghang paminaw sang ginhawa kanang di na kadyo heut ang daghan ba ini ginhawa. Nga nahilot na ko kaso lang nang hilot grabe ka. Kuan nagka tajum ko. Na dumakitan ba na murag nagkuan ba nag pantal-pantal. Na binturahan na dyan ma'am kanang gikan na mi dadto ila ka Rubin. Kaya na pala gihuman si Rubin nga kuan basig karong kunong Manakapit pa ko no. Sino iya ko nung paspasan aron na ano. Kaya yang kuyo giri katong kunong iyahang helper dito kay siguro di ko di sigurado kung mataari diri kay basig niya kaya ang ingit ko no. Ni masan ako sa Sabado mahuman na to. Lunes chatra sa nagkalunes. Yo ba gasa sa kalunes kay makaandam tag tuyod to. Ja salamat kadto ninyong tanan guys. Kanang ako medyo kinaghang paminos ang lawas pero murag nabaguhan lagi ko dito sa nagmassage kay kadto pa bukod ko naka suway ni ba. Nang ito nagka kuan ko murag nagka lagem pati ang likod. Ha? Kabilyan pod. Okay, Japon ng pinturahan ko pwede sa kabilya. Kuan mo guni ang tutulan narahat kay ana ko sipon sa. Usay ubon ko mong gabi na isa ko ning pinturahan ni kay mo ni balagbag. Ja salamat kadto Mambi. Kay nahuli na ag nagpintura na to kay halagi na sang padublihan og taman kay arong di lagi sa lisod man gud og dagat kay makalawang ba ag mga kanang bakal. Ja thank you for watching guys. Daghang salamat yung tanan guys. Amping wang putong tanan ja. Sini kuli jaman nang ipapagawa sa mga bumbildari kay man lagi panungtong dari diyan ja. Maigo man sa kuan. Ja tuwas ni kuling lakaw kay ga jogging. Ja di sa man kumulihok guys kay bago pala kong gilihilot. Sinsa laman namang hipos dani ja ugma. Ja see you my next video guys. Amping wang putong tanan. Daghang salamat.